Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 7 bersikulo 24 ngadto sa 30. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa bay inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti og nagpuyo nga haruhay atua sa mga palasyo. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Mao gayud. Sultihan ko kamo nga labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon, ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo nga si Juan labaw kay bisan kinsa nga tawo. Apan siya nga labing ubos sa gingharian sa Dios, labaw pa kang Juan. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila miila nga ang mga sugo sa Dios matarong ug sila nagpabunyag kang Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag kang Juan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.